Singing Hallelujah. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana sa kaninyo. Nining ikaunom nga adlaw nga Oktaba sa Paskos pagkatao sa atong Ginoo, gipahinomduman kita sa atong relasyon ngadto sa Dios aron ato siyang mailhan diha sa atong kinabuhi. Iyampo nato nga makailaon ta ang katawhan sa Ginoo nga mao gayud ang tinuod nga manluluwas ug mosunod unta kita sa iyang mga pagtulunan, labi na gyud ang atong mga leaders sa kalibutan ug dinhi sa atong nasod. Magpatalinghog unta sila unsay gustos Ginoo nga buhato nato sa atong katilingban. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, pinaagi aning pagpamalit og mga slot sa atong mga proyekto, hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga mga grasya nga makahatag og kaluwasan kanilang tanan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom og paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Diyos Amahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata mo ang pangamoyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang naghihalangdon, o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios, nga makagagahom pinaagi sa pagkatao sa imong bugtong anak, luwasa kami gikan sa daang kaulipnan sa sala, ug dad-i kami sa bag-ong kinabuhi sa imong anak. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga anak, nagsulat ako kaninyo kay tungod kang Kristo, gipasaylo na ang inyong mga sala. O kamo mga amahan, gisulatan ko kay nakailaman kamo kaniya nga diha ng daan sa pagbuhat sa kalibutan. Gisulatan ko sab kamong mga batanon kay gibuntog maninyo ang yawa. Mga anak, gisulatan ko kamo kay nakailaman kamo samahan, o kamo mga amahan, gisulatan ko
kay nakailaman kamo kaniya nga diha ng daan sa pagbuhat sa kalibutan. O kamo usab mga batan-on, gisulatan ko kay lig-on man kamo og ang pulong sa Dios, anaa man kaninyo o gibuntog ninyo ang yawa. Ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan o bisag unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa amahan. Kay ang tanang butang nga iya sa kalibutan, ang kaulak, ang tanang gikaibgan sa mga mata, ug ang tanang gipasigarbo sa tao, walay bisan usa niini nga iya sa amahan, kundili iya sa kalibutan. Ang kalibutan ug ang tanan nga anaa niini nga gikaibgan sa mga tao, mga hanaw, apan ang magbuhat sa kabubuton sa Dios, magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pagsadya langit ug yuta, pagsadya langit ug yuta, hatagi ang Ginoo kamong mga banay sa kanasuran. Hatagi ang Ginoo og himaya ug pagdaig. Hatagi ang Ginoo sa himaya nga angay sa iyang ngalan. Pagsadya langit ug yuta, pagdala kamog mga gasa ug sulod sa iyang kahawanan. Simbaha ang Ginoo diha sa balaan nga sapot. Kurog kamo tibuok yuta. Pagsadya langit ug yuta, pamulungi ang kanasuran. Ang Ginoo Hari, gilig-on niya ang kalibutan aron dili matarog. Nagdumala siya sa katawhan uban sa kaangayan. Pagsadya langit ug yuta. Hallelujah, hallelujah.
Ginoo, maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Dito'y usa ka babae nga propeta nga ginganlag Ana, anak ni Panuel, sa banay ni Aser. Usa siya ka babaeng tigulang na nga minyo sulod sa 7 ka tuig ug unya nabalo sulod na sa ikawaloan ug 4 na katuig. Wala gayud siya mobiya sa templo adlaw ug gabi, nagsimba siya sa Dios, nagpuasa ug nagampo. Niadto gayong taknaa miabot siya ug nagpasalamat sa Dios ug misulti bahin sa bata ngadto sa tanan nga nagpaabot nga ang Dios motubos sa Jerusalem. Tapos matuman ni Jose ug Maria ang tanan nga gisugo sa balaod sa Ginoo. Mipauli sila sa Galilea ngadto sa Nazaret, ang ilang lungsod nga gipuy-an, ug mitubo ang bata ug nahimong kusgan, napuno siya sa kinaadman ug ang panalangin sa Dios diha kaniya. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo. Sagad gyud nga reklamo sa akong madunggan karon, bisag ako mismo muhimo sa kuanang maong reklamo nga ikumparar ang mga bata ug mga batan-on karon sa among panahon, mga 1960s, 70s, lahi gyud kaayo. Sila sa mamas una moingon sad, kamo lahi gyud kaayo mo namo, kamis una mata pa lang sa among amahan kasabot nami, hilom dahil may karon kamo bisan pag yaw-yawan pagkagahig mga ulo. Mausad karon, mausay akong isulti karon na tiwasono na sad ko, mo na say akong isulti ngadto sa mga bata, mga batanon. Tinuod ba nga lahi ang mga batanon karon kaysa atong panahon kitang mga tiwasonon? Lahi gid no? Pataka alam mo. Maora na oy. Mao ginay kinaiya sa mga batanon, mao ginay kinaiya sa mga bata. Ingkaw niya pader kay lahi man sila karon kay dugay kay mga tub. Sige lagduwa anang cellphone kanang computer niya, tapulan na kaayo suguon mga irresponsable kaayo. Kitas una mo trabaho sama na mga maestra. Sugot lang gid sila maestra gikas pag-graduate nila college hangtod na gyud pagkamatay nila maestra ra gyud sila. Pero karon ang mga batanon kada 5 ka tuig pinakadugay balhin ginagtrabaho, balhin trabaho. Sa una magminyo bisag mga pangag pangipon, mga lagom ang naong, hala padayon kay naminyo naman gyud ko. Pero karon sos gamay lang singhag, buwag dayon ana. Di ba lahi gino? Sa una, ang mga babae, oy, ang laki, dili, kahikap, adto gyud atubangan sa ginikanan, mamisita gyud, kay ang babae mudagan, o imong sugat-sugaton diasdan. Panahos una, mudagan, kay mahadlok nga, kuyog-kuyog ang laki, pero karon, maunay mamunlot ko no, ang mga babae. Maunay mo bunlot, maingon ko nung laki nga, uli sa kong, isang uli, buang ka diya, oy, kuyog sa ta, anak ko nung babae. Mao ilang gingon, wa ko kibaw, wa pa mong ko kasuwang gibunlot ko sa Madrid. Ang nanay mo bunlot na ko, pragahapon, kuyog ko sa kaning kuan, kanini ang katubang prosesyon ba, solemn prosesyon, na wa ko magdahog nga, gibunlot-bunlot man hinoong ko dito sige pa picture ako di na ni maayo na
Gikan og alas 2 sa hapon hangtod alas 8 sa gabi, daghan magpapicture. Pero kadto siya, mo lagi na style karon, lahi gyud. Mga igsuon, abi ninyo kung unsay lahi, ang technology ra gyud nga na-encounter nato. Kung kita sad nga mga natao sa 1960s ug naa pa ning cellphone o computer sa atong panahon, maura sad ni atong kinaiya. Kung ang mga motor sa una pariha pa sad karon nga makapalit ra gyud ka bisag ang imong kwarta porting gamaya, makakuha ra gyud kag sakyanan, purti sa tang daghana nato nga nagmotor sa una. Usa unta ko sa magsigi unta og motor niya, paangkason dayon ang uyab niya ihunong sa hagunoyan og sa sagingan. Nana ba? Kung ang drugas sa una kanang cocaine, kanang marijuana, kanang shabu og nauso pa na sa una, musiga sa tingali ning akong mata. No? Kung kining social media, kung available pa ni atong 1940s, 1930s, ang ato sa duntang mga ginikanan nga dugay nang nangamatay o naibuhi karon di nasad ka ilagtaw, ang ilas ang kinaiya, magsige ra sadto sila TikTok, magsige ra sadto sila og kanana ang real, live, wifi. Kaya nga naman, the same person. Pero nga naman, nga galisod man ta karon paghandol. Nga naman, nga muramag ang sala karon porti mang dagkua. Tungod kay diha sa atong pag-encounter sa technology, sa social media, sa sitwasyon sa atong katilingban, atong gibaliwala ang Ginoo. Wa na ta makigkuyog sa Ginoo padulong sa pag-atubang sa atong kahimtang. Mao na dako kay problema diha. Lingay mong tupad, ni nagakuyog mo sa Ginoo kada adlaw. Ha? Aware ka kamong mga asawa, aware mo nga kuyog gyud mo sa Ginoo kada adlaw. Lipay kay ko gahapon kay naka-encounter kog mga ako sa bang gitan-aw ba nga mga sikat nga mga leader sa atong katilingban, mga atong mga politicians gahapon. Ang uban nagpa-picture sa nako didto. Di lang ko mo mention kay ting eleksyon o niya ingon din itong usa sa atong mga inila nga politician din sa atong dakbayan. Siya, Father, ako nakadungog yung ko nimo nga sikat kuno kayo ka. Nako, ay dili man ka na ganing ma'am, babae man siya. Ingon din siya nga, unsa may imong mensahe karon sa atong katilingban ngadto sa imong mga millions of viewers na kuan para aning 2025 og niining atong tema nga kana ganing Pilgrims of Hope. Nga ningon din ko, perti magyong problema aning atong katilingban ron ma'am, kamo kay bawo magyud mo ana, perti magyong daghanang problema dili lang dinhi sa lokal, nasyonal og sa worldwide gyud. Ang ako ra gyung hangyo na kamo untang mga leaders, kitang mga leaders, mukuyog lang itas Ginoo sa atong pag-atubang aning atong sitwasyon. Di gid nato kalimtan nga ang Ginoo kuyog nato. Kanara gyud. Mo na kani si Ana, si propeta Ana, matud pa dinhin, biyuda na siya. Pero tibuok niyang kinabuhi na aragyos templo, nagampo, nagpuasa og nagtuman sa sugo sa Ginoo. Unsa may resulta? Sa kagubot sa templo, nakakita siya kinsa ang Ginoo. Nakakita siya sa bata nga gida, sa mga pobre nga ginikanan, nga mao ito siya ay manluluwas. Nga ang kabus kaayo nga ginikanan, ang mga naong kabus kaayo,
mao di ay ang nagdalas kaluwasan. Pila man sa atong mga leaders karon sa simbahan o sa gobyerno nga nakakita nga kanang mga kabos, kanang mga way balay, kanang hapit way gikaon, kanang naa sa sidewalk, kanang way ika pa ospital, way ika bayad ngadto sa eskwelahan, dili ka pa eskwela sa ilang mga anak, maoday na sila ang tinuod nga kaluwasan. Pila man kabuok, gilingya imong tupad. Inakinsay imong manluluwas ang mga politicians nga dato o kanang naa sa squatter area. Gay na, nakinsay imong manluluwas. Be, pila man kabuok nato be nga nakakita nga ang presensya des Ginoo naa di ay sa labing ubos. Si Kristo ray gasulti ana, whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Unya kiniingon man ta, seek first the kingdom of God and everything will be given to you. Unahon unta sa mga leader, sama nako, sama sa ato mga obispo, Santo Papa, and I know nga daghan sa atong simbahan gahimo niini, ambot sa mga politicians, nasa daghan nila naghimo ani. Nga unahon pag-atiman ang mga kabos, kay maunay tinuod nga agianan sa tinuod nga kalambuan sa atong kalibutan, labi na gis atong nasod. Pero ibaliwala gani nato ang mga kabos, ang siguroon nato kani mga dato, kani nagsakay ana mga limousine, kanang na ang mga bulletproof, kanang nang puyo ana mga mansyon, kanay sigihan atong atiman og alagad na patay gining atong nasod, patay gining atong kalibutan. Saman, agree, disagree. Tagaan tala mong sampol. At imanan ang inyong dato kayong silingan, panahon iniguan, mugawas na, aron tabangan mo anang nibaha ng inyong lugar. Adto na oy, sa ilang kwarto, hadlok na mugawas, kinsa may mutabang ni mong gibahaanan ng inyong lugar. Kadtong imong silingan nga pobre kayo, mautoy mulangoy anang baha, mautoy musod anang kanal aron kwaon ang nakaklag up nya mo kuan dayon mo drain dayon ang tubig aron mohubas mo nay mo bunlot anang mga hose mo kuha anang pala anang piko aron himuan og agianan ang tubig aron dili mo malumos diha kadtong imong silingan nga porting datua. Apil na tong pari nga nagwali karon, asa na mo gawas, di ba? Nga nang naay mamatayng ilaga diya sa inyong opisina, baho kayo, suksok dito atong luyo atong mga kabinet, masugo ni mong manager nga, sir, or ang mayor ba ka, na ang mayor diha sa inyo opisina, mayor, pwede imong pangitaon ni hain ng gabaho, wa man jud kay gibuhat diha, mao pa may pag-abot nimo, kami may gatrabaho dire, pwede imong pangitaon, imong ka ugma da ay nag-report diri buanga ka sugo-sugo kanako. Mao nay kinaiya ang mga gamhanan, di na sila masugo. Kinsa may sugoon be? Ang janitor. Dong palihog. Uy, yes ma'am, baho jud kay dong, sakit akong ilong. Oh yes ma'am, di gid na hunungan si janitor pangita, bahala na giud na diha. Sorry ha, og naminaw sa online. Kanang pagitaon gina, kwaon gina, bisag kasuka-suka pa na sila sa kabaho, kwaon gina, limpyuhan pa na dito, butangan pa gina dito, og unsa pa ng freshener nga inigsodi mo, mingon ka, wow, dong, salamat, yung kay dong, kisay nakaluwas ni mo? Ha? Katong dato ni mong manager, katong dato ni mong politician, o katong janitor nga hapit way allowance? Tumaom day mo tubag. Nya kinsa maroy gipangga sa atong nasod, kinsa gipahilunaan anang ilang budget 2025, ang mga dagko na kaig tiyan, ang mga dagko na kaig lawas, ang mga dagko na kaig kwartang na pondo, tuan nila, gitangag-tangag nila ang budget. Gisiro pa ang PhilHealth, gikuhaan pa ang atong edukasyon, gikuhaan pa ang atong kaning modernization sa atong armed forces. Ang mga sundao nga hapit na gani way mga kaon usahay kung tuas panggubatan ni buhi sa ilang kinabuhi para nato,
Maupay katan ang budget, ibutang atong tuang departamento nga puro kapalpakan ang atong nasinati karon. Daghan pa kayong questionable nga transactions kani maong departamento, purti pag yung dakuas budget ang gibutang. O ang kinisang mga naglingkod sa gahom, gitriple ang ilang mga dawatonon para ila kunuhang spend sa katawhan, pero tuwa rasad sa ilang mga political allies. Laway kayo paminaon. Wa na'y nagpakabana sa mga kabos. Pila kabuk din maglinya sa atong opisina, sa atong simbahan. Karong panahona, porting daghana mo reklamo na lang kung taong atong sekretary padir kadaghan na ba ani nako saon man gyud si Jesus man maninghag pa usahay day mo lakaw na ra ba ko ay pirmahin na to padir nako so si Jesus balik sa taong ko diri di lang sa kumulakaw ay onya lang na padir nako ayaw kay nasuko na si Jesus. When I mas Jesus, whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. O, di ba? Masuko usahay, ninghag. Diri gani ko gika-istorya din mga bisita na to nga gikas gawas nasod. Perti na mong tabi-tabi diri, abot bita Jesus tulo ka buok. Gritsog yung padir ka ako ba padir ba? Dako kinahanglan jud ko ni padir ipapalit ang malako. Di pa ko gika-istorya. O sige padir diri lang miskili nako dito las opisina. Ayari lang diri padir nako. Pagkabadlongon gining Jesus ug di pa lang ka Jesus kamay gid nimong iparok anang bangko no. Pero Jesus man, pailom lang. Zaman, akong ipasa ninyo si Jesus. Akong ignon adtuan ning balay ni Kuan kay mga kuan sila. Oh, dili. Kanindot unta kun ang atong mga leaders labi na gyud ming niya sa simbahan makakita sa tinuod nga presensya sa Ginoo ug moalagad sa Ginoo diha sa presensya diin siya nahimutang the least ones. Muna si Maria ug si Jose hangtod sila nangamatay apil na sad si Jesus ug ang tanang mga santos diha gid sila nagpuyo sa tumang kalisod nga kahimtang nganuman pagtudlo na nato kitang katawhan nga iyang giluwas nga kung gusto natong luwason ang kalibutan, gusto natong ma-experience ang Ginoo, love the poorest of the poor. Gihimo na nila ni Saint John Bosco, Mother Teresa of Calcutta o tanang mga santos. Love the rejected people, love the outcasts people. Muna karon kita dinhi sa ginagmay na tong paagi sa gitag baligyag slots dili ni tiaw-tiaw na inangutanan ako nga ako rasang kabatchmate sa seminaryo sa una gahapon nagkuyog mi ingon din siya unsa may gibuhat ni Moros imong parokya nako sa tingali ni siya magsusi-susi niya akong pang istorya ginagmay ang pipila lang sa atong gipangbuhat dinhi nako kami nanasad mi ditoy natukuran og balay mga 111 na 111 wala lagi ko kabati ana nako wa man sad mi ana mag-publish butang tanan nimo lungsurano nako ya lang ay ako ingin siya nako mga 3 times 4 times a year maghatag gid mig mga bugas labing minus mga 3,000 ka 5 kilo packs. Lo, imo nang gibuhat, bro. Wa man kabitabi ana. Nako ana god. Nasa mo scholars. Nako, mag-average pud mi og mga 15 ngadtos 20 ka book scholars. Hala, ana siya. Pila imong staff dito nako. Ang regular 26. Nya punan sa dili regular nga mga 20 ka pinsan, mga doldool 50. Grabe hada sa dana. Yang pakanon gina bro, pakanon ako. Dili ra pakanon. Sweldohan gyud. Na panay PhilHealth, na panay kanang SSS, na paginay St. Peter. Diyan nung i-appeal man ng St. Peter nako, na masay mga tiwasonon dito. Siya onya ug mobiya ka diha unsa may dangatan nako ay gikondisyon na nako sila nga inigbiya nako.
posible yun nga paphaon mong tanan din sa ingon ana palang ta mong tanan bro nako kita bita toy kuyog sa una sa dili oy lahi ka oy nako ay dili oy ikaw na minyo lang ka pila na maroy babae nimo say wa sa ko na bro nako ay na kadi jud ka mutugan nindot di ay buotan sa to siya kana ba yan ana ba di na lang ta kinahanglang magsige patag bandilyo sige patag pa picture butang-butang diha sa post social media. Kung ang purpose para lang pagpagarbo, di na kinahanglan. Ako sa nisulti sa kuani karon ni share ko ani sa paghatag lang og testimony nga kita dinhi sa atong kakabos og sa atong kasimpol nga parokya nakahimo na ta og dako-dakong tabang nganuman nakasintro ta kanunay unsay buhato nato sa labing ubos. Nya kamong mga niapil dinhi pinaagi aning pagpamalit og slots ni adinhi ni apil ang labing kabos og ang labing dato nga mga Diosnon nga mga tao ni apil dinhi sa atong mga slatters. Congratulations ninyo ato na sa silang pagpakag usab. Salamat gyud kayo. For 4 years na 2020 hangtod karon 2024 nagkuyog ta daghan na kay tag nahimo sa kagamay sa atong resources 100 per slot SBF dag 500 per slot o nakatukod tag kumbinto nga nindot-nindot biya natong kumbinto sad niya sa 100 per slot nakatukod na tag sa atong sitio nakatukod na tag 111 kabalay naka-event pa ta nga mo budget tag 2 million tag 3 million sa 100 lang na nya kaning atong budget para sa mga kabos nga ni-appeal diri katong atong last na Christmas party perting nindota sa 100 per slot nakatabang ta sa retreat of priests sa 1,000 per slot nakatabang ta sa kapilinya 40 million na kapin diri sad sa kang Bishop Chupilo Kamumot nga Thanksgiving mga 7 million pod to mga inana ba dako dig mahimo no kung maghunahuna ta sa labing kabos mo na iampo nato nga maliwat unta ta nila ni Propeta Simeon, Propeta Ana nga sa ilang pagkamaampuon o sa ilang pagpuyo sa kakabos nakita gid nila si Kristo. Kita sad magmaampuon o mahigugmaon sa mga kabos labi na gid sa mas kabos pa nato aron permitang makakita Ginoo ug wala na tayong hahanapin pa. Mga igsuon, si Propeta Ana mihalad ngadto sa Dios sa iyang kinabuhi ug nakita niya ang manluluwas. Kita usab masaligon nga mudangop sa Ginoo ug muingon mahigugmaong Dios dungga kami. Mahigugmaong Dios dungga kami. Nga ang simbahan makahalad ngadto sa Dios ug angay pagsimba ug makanunayon siya sa pagdala ngadto sa Dios sa mga panginahanglan sa katawhan diha sa pagampo magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios dungga kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno makahatag og kalidad nga pagserbisyo ngadto sa ilang mga ginsakpan tungod ug alang sa gugma sa Dios magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios dungga kami. Nga sila nga gitawag sa pagpangalagad sa simbahan, mga lagad sa simbahan uban sa kinabubuton ug lunsayng mga kasing-kasing magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios dungga kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga gilutos maghalad ngadto sa Dios sa ilang mga pagsulay ug mga sakripisyo isip angay nga pagsimba kaniya magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo.
Mahigugmaong Dios, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mauman unta sumala sa atong magiplano ug ipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, dungga kami. Nga ang mga nangamatay makig-uban sa mga santos ug sa mga anghel didto sa langitnong pagsimba sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, dungga kami. Dios among amahan, gilalang mo kami alang sa imong kaugalingon. Dawata kining among mga pagampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will. Just say the word to me. At once I will obey. Your love is wealth enough for me, or else will I forgo. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo nga maluluyon ang mga gasa sa imong lungsod aron pinaagi sa mga langitnong sakramento. Mabansay unta namo diha sa among mga buhat, kadtong among giila diha sa among pagtuo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanim. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matar. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagkadiyos, apan karon nakita siya nga nagpakatao sa magayod kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhi niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tao nga gihinginlan nganha sa imong langitnong gingharian. Ug busa duyog sa panon sa mga anghel, kanimo nagadayeg kami nga puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan,
Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaobon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mahatu
kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios Nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ray of hope flickers in the sky. A tiny star lies up way up high. All across the land dawns a brand new morn. This comes to pass when a child is born. A silent wish sails the seven seas. The winds of change whispers in the trees, and the walls of doubt come most to turn. This comes to pass when the child is born. A rosy hue settles all around. You've got to feel your own solid ground. For a smile or two, no one seems forlorn. This comes to pass when a child is born. Mag-ampo kita. O Diyos,
nakikita ka kanamo sa among pagkalawat. Itugot nga maangkon unta namo ang bunga nining santos nga buhat sulod sa among mga kasing-kasing. Himoa kaming angay sa pagdawat sa imong mga hatag, pinaagi sa pagkalawat, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kaluwasan. Nya mahimo ra ni kun ato yung higugmaon og alagaran kanunay ang labing ubos. Salamat sa nag-alagad nato dinhi og nahigugma aning ato mga slat-slat kay ubos masad kaayo taon ang atong capacity sa pagbayad sa atong mga proyekto. So ang atong SBF DAG para sa atong kumbento, mga bayrono na lang ni sa atong contractors na natay halin nga 47,146 ka slots, na apay 12,854 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Naasad ni 16 slot challenge nga tag 8,000 pesos per challenge. So kanindot unta kon kitang tanan, kamong tanan nga naminaw, mopalit lang yung usa ka slot karong New Year, no? Usa lang ka slot, 500 pesos, New Year resolution. Unya sa ato sang Santo Niño's Healing Gifts kaning is in HG, ang atong halin niabot nag 9,291 na apay 30,709 ka slots nga available, tag 100 pesos ra gid ni per slot. So nasa ni siya 25 slot challenge nga tag 2,500 ato sa ning i-challenge itong kaugalingon. Mga 124 na sad ang atong nadawat. So mao gyapon no, New Year resolution, pamalit mog slot sa atong para sa Santo Niño. Kay ang atong gamitan niini mao na ang atong Santo Niño festivals dinhi sa atong parokya. Unya, ang atong slot, katong litson slot, praise the Lord. Ang 30 ka slots, nahurot na gyud as of yesterday. So atong pakpakan ang atong mga slotters. Congratulations. Nya padayon mo support sa atong YouTube channel, kaning Padriciano Ubod. Kay arang-arang man mohatag og share ang YouTube sa income. Mo nang atong month of November, nakadawat tag mga 211,000 na share gikan sa YouTube. So padayon na lang gid ninyo ang pag-share, pag-subscribe, view, like. Nya dili lang nato skip ang mga ads. Dili lang tungod kay gusto tag income, kung dili spreading the good news. Kay nga to din yung mga contents, homilis man pamalandong sa pulong sa Ginoo, guidance unsaon pagpuyo sa kinabuhi. So salamat kayo ana. Nya ang atong schedule ugma para sa atong New Year nga mga misa or pista sa pagkainahan sa Dios ni Maria. Ang atong midnight mass alas 7 ngadto sa mga kapilya. Unya dinhi sa ato alas 9 gabi dinhi sa simbahan. Nya ika New Year, ika January 1, Sunday mass schedule ta 5 in the morning hangtod sa 7 in the evening. Nya wala tay mga misa sa mga kapilya. Nya ang atong misa sa sambag morning rasad. So mo na atong timan-an sa atong mga schedules. Sorry di ay sa atong mga parishioners na nahago pag-anhi dinhi gahapon sa hapon. Ato man itong gi-announce nga wa tay mga misa sa alas 3, alas 5 o alas 7 kay gi-cancel ang misa tungod sa atong procession, solemn procession as opening salvo sa atong pagsaulog sa Jubilee Year 2025. So sorry lang ato, pero gihatagan na mo sa Ginoo ato grasya sa inyong pag-anhi sa simbahan. Sige, manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo.
Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. It's time for us to make our dreams come true. A guiding voice will tell us what to do. It's the time to change ourselves and show the world that we still care for men, and we lead them there. We lead them to a place beyond the sea, a place of love where everyone is free. Don't despair, the path to happiness is wide. If we must change our ways, call on God for our guide. If we must change our ways, call